Musta diha bayan? Grabe kabugnaw karon diri sa balay bayan, no? Nag-ulan pagyod, kurag dili kaganahan mo gawa sa balay o nindot ra maglomlom bayan, inani nga panahon ba. Pero kabalo ka bayan, unsay perfect aning klase nga panahon bayan? Champurado bayan. Mao gyud ni ang giandam ni Takya karon bayan, no? Init-init pa, unya gisudlan og gamayng gatas. Lami kaayo bayan samtang nag-ulan sa gawas bayan. Kami diri sa sulod naglingkod lang bayan, chill lang, nagkatawa ug nag-enjoy sa kalami. Sa simpleng sa champurado with bulad kang Takya bayan. Pakita na yung bulad no? Usay ang mga simpleng butang sama sa champurado sa ting-uwan bayan. Maunay makahupay sa kasing-kasing ug makahatag og kalipay sa adlaw, no? Maski bati man ang panahon karon. Maayo sab nga makapahuway ta bayan, no? Makapaminaw ta sa ulan o makagana nga bisan sa tugnaw na mga panahon bayan. Naagi hapon kalipay kung kuyog ang atong pamilya. So, amping diha bayan. Happy weekend nimo diha. Kaon bayan.